Yeah, mama my vibration. Yeah, Jada once again singing a song for my home. Boom. So actually, guys, first time na muni abot ko rin dapit na pero muni yung view day guys, no yung view. So karon nga time guys is wala pa yung mga tao na nagigo. Bila ka di kada nagpabiling malinawon, bukid nun ang lalawig ang puno sa katahom. Nagtagong paraiso sa walog sa kabukiran, habagatan sa nasudi kapulong rehiyon. Bisag halos mi tanang mag-uuma, malipayon mi kauban among pamilya. Gipatig babaw namong paghiguma, aron kalinaw na asa usag usa. Among yutang natawhan, among yutang inahan, among gugma magpabilin bisag asa pay maaptan. Among giampingan sa daghan nga katuigan, kini yutang kabilin sa among katigulangan. Abunda sa gasa sa kinaiyahan nga nagtaga nagkabaskog sa katawhan. Mahigalaon ug maabi-abihon kami taga bukid nun mga mapinanggaon. Akong yutang natawhan, nang yutang kabilin nga amo ang giampingan. Diri sa tungasa, habog na kabukiran, dindi na himukso ang amo ang Pinoy-anan. Bukidon, akong yutang natawhan, ikaw ang nagtaganas among panginahanglan. Kipangga o kimahal na mong tanan, Bukidon dagaya saga sa kahitasan. Pito ka tribo malipayong nagamuma sa lalawigan nga tugot sa langit nun nga gasa. Ang talaan dighiga uno no mayam nun matig sa lugma nubobo kinonog tigwahanon. Sila ang bahandi diris lalawigan, nagpalampo nagmahal sa kinaiyahan. Tinuigan nagtapok ang katawhan, pasalamat pag sa ulog sa kaamu. Dapit nga makamingaw ang amo ang lalawigan, gihandom sa katawhan bisag asa pay maabtan. Kahapsay ug kalinaw mauy amo ang gihom, tanhug magipalabaw kalipay ang natagamtaman. Taga bukid ni mapasigar buhon sa atong nasod, nagtagana og pagkaon kalipay na mo ug mapasalamaton nga kami nagpuyo sa gimahal among bukid nun. Akong yutang natawhan, nang yutang kabilin nga amo ang giampingan. Diri sa tungasa, habog nga kabukiran, dindi na himukso ang amo ang Pinoy-anan. Bukidon, akong yutang natawhan, ikaw ang nagtaganas among panginahanglan. Gipangga o gimahal na mong tanan, Bukidon dagaya saga sa kahitasan. Bukidon, akong yutang natawhan, nang yutang kabilin nga amo ang giampingan. Diri sa tungasa, habog nga kabukiran, dindi na himukso ang amo ang Pinoy-anan. Bukidon, akong yutang natawhan, ikaw ang nagtaganas among panginahanglan. Gipangga o gimahal na mong tanan, Bukidon dagaya saga sa kahitasan. Jada once again singing a song for my home. Boom! Pila ka dekada nagpabiling malinawon, bukid nun ang lalawig ang puno sa katahom. Nagtagong paraiso sa walog sa kabukiran.